guys, good morning. Mintras tanto guys nga wala si Mister. Gipay mo sila nagigayon ani guys pagutang sa mga tanom. Kay sure jud ko nga muix ag kilay adto guys basta tanom na bitaw. Masuko mo jud itong bana guys og parte na og tanom pero ako lang ning gibutang ani guys kay duhay tunong nga maintan ako mga tanom guys sa init og ang benepisyo po ni Jaani matagamtan na mo ang kahumot sa maong herbal guys panahon sa kagabhion. Gibutang din ako guys diri sa kili sa mga bintana guys aron masimhot jud siya. Amin umaura ni nga pagkatrabaho guys binaji. Pero sige laman, kaya ako mang gusto. Wala yung nahunahunaan guys. Ang guys, kawayan ra. Alang gituyo guys kay mga herbal man eh. Mas nindot ni sa panglawas guys kung ato ni siyang masimhot. Panahon sa kagabhion. O tanang mga herbal guys, mas nindot og ato jung mahanggap ang simoy ani guys labi na sa panahon sa kagabhion. Ato makita guys. Og pila ra may sugilanon guys. Nagsinabot na ang akong mananagat guys. Atong makita dito sa laod, no? Pero ano gon lagi kaadto kay di man ta kaduol lagi adto kay taob man. Law man ang suba, di na ta katabok adto guys. Pero ato sila makita guys nga misud na si bird. Kita pa ni siya sa dimiyaw guys na malangri. O ato makita atong labasiro ani guys nga gahot sa daplin. Ug ingon man guys makita po nato si Alvin guys may dunggo na pero di lagi nato makita ang ilang isda ani guys. Ibuylo na ron. Talaga ilang isdang nakuha karong adlaw. Mangutana ra mi unja guys kung doon na ba sila yung mga kuha. Kung sa day adlaw ron. O Sabado pa deron? O naibuwang ron? Abaw lang karon. Hindi na mo kayo Sabado magbuwang. Unsa ni mo na day itinda? Hoy. Ha? Ano ba to doy? Kamu kapag anhi akit tay sa buok re kuha. Na usay kay magmaso kay kinsa ba ng pagi day? Naa day pagis ilalom. Ugani watak kita. Wa kita jag tulugod mi ni dungaw. Wa, chamo, wa kuno sa kahila mo damo. Haha.